Moabot ko ng panahon mga kaigsunan nga parehar bag cellphone mga kaigsunan kung atong mahinumduman year 2000 nakahinumdum ko ang cellphone nga Nokia igsuon. Kung amigo mga kaigsunan nag-text na mga kaigsunan, ako ra gyud ni nga nyaran ako ni replyan mga igsuon. Salamat sa Ginoo. Pareha pa sa una mga kaigsunan nga katong cellphone year 2000 nga Nokia 3210 katong murag bairan dati mahala 16,000 unya 20,000. Muna karon mga kaigsunan tungod sa nagka moderno na ang panahon, luna na po'y wifi nga mura nagkalaha. Amo na gigamit ni Pastor Gideon mga kaigsunan karon nga nagbalor og 28,000 nga wala na iputol kay satellite naman may gikan naman sa taas. Although mga kaigsunan giinganyo ko kaniadto sa amigo nako nga pulis, ingon sa sir, ano na tayo negosyo o niya 50,000 imong i-open, ikaw na bahala sa imong mga silingan. Ako na po siyang giatando-tando mga kaigsunan, siyempre ano lamang ko na. Unang salamat sa Ginoo sa mga teknolohiya ba pareha karon. Ang mensahe sa Ginoo naabot sa laing mga nason, naabot sa naglaing-laing lugar, pinaagi sa mga FM radio kaniadto nga igsuon ang DYHB mga kaigsuon AM. Ako madungog kaniadto wa magoy FM radio. Ang FM radio kaniadto mga kaigsuonan talagsa ra gyud na. O niya ato madungog maigsuon ang AM kanang sa Cebu, sa Sibulan kanang DYWC. Pero karon maigsuon ang Tanhay, ang Bais, ang Kabukiran na anay mga FM radio. Grabe. Aron mapadali ang mensahe sa Ginoo. Anong gihimo ni mga kaigsuonan tungod kay niining katapusang panahon, moabot yung panahon mutig abi ng kasing-kasing sa tao. Hello. Di na mabinaw. Labi nanay kinaadman, nanay kay balo, moingon man nga kabalo sa pumubuhat og tao, pastor. Kabalo ko kung magbuhat og Dios para ra nako. Kanang inyong Dios dili na mao. Unsay nahitabo sa Los Angeles. Ingon ang usa ka ginang kining iriya mo ni iriya nga way Ginoo. Nakatabang ilang fighter plane. Nya masunog mag-apil maigsuon mga helicopter o mga airplane tungod sa kainit. Nang kining tao ba kung maayo pa o ginhawa pero ting pagkaastig ka. Hello. Pero magdaot na balo lamang bisag si kinsa na lamang santo hasampiton aron lamang madugangag gininhawa. Ikaw ug ako igsoon wala man tay ikapangarastes Ginoo man. Hello. Una nga sa panahon nga ikaw moabot nimo ang mga sitwasyon nga mura kag gidaog-daog ayaw ka goal. Matod pa diri maigsuon mga minahal kong mga igsuon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulay. Ayaw naghimo ang bugat nga wala na kay malungag, wala na kay ka suporta sa imuhang mga anak pagpaedukar. Ayaw. Padayon sa pagpangalagan o pagkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Noah Ortega. Good morning po. Good morning sa mga Ortega family. Tungod kay naputol man ang ato nga wifi, ang ato nga signal da igsoon. Atong gilay pagbalik. Ingon diri maigsoon. Mga minahal kong mga igsoon, ayaw kamo pakahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos, ayaw isipa. Kana ganing ayaw isipa, ayaw sige huna-huna, ayaw imagine sige problema. Hindi magyuga katulog man. Bisan ganing magproblema kag wa kay shampoo sa imuhang ikalaligo. Kay maghuna-una ka kung sa dagway akong i-shampoo siya. Mutong kana magsige kag problema. Pangita pamaagi o pag-apos Ginoo nga makakita kag pamaagi nga makapalit kag shampoo. Oh, di ba?
kagamay ra kay ng solusyon na kagamay ra ng problema ha. Himuon imong dako unya wa nakakatulog usa ka gabi pila ka cells sa imong nerves sa imong lawas ang mapatay ana. Una nga sa diha nga nagpabidikal ko maigsoon gi-advisean gugos doktor. Isa sir, taas man gyud ka ining imong BP. Kanang imong laboratory way problema kay siyempre nagpa-x-ray ko. Tanan kompleto. Isa okay man gyud nang imong physical, naray problema. Kaning imong dugo. Dili man gyud pirmahan akong medical. Ingon ang among nurse nga, hala sa pre, relax just relax, gikublaan ka sa. Dili madalag kubla maigsoon kay mao ra gyud ako ang dugo, ingko ang akong dugo minimum gina 140. O niya 140 ramang yun. Abot og 160. Buabot man ganig 170 pataas. Muna nga kung dili nimo kabisado ang imuhang blood pressure 140 matud pa ni Pastor Gideon, malipong na gani si ana. Kumukay na aman sa requirements namo maiso hindi man nagpabidikal. Amo nang iyang giresetahan ko og isa motumar gyud kagi kag buntag pagkagabi isa og duha ka tabletas unya within 1 month. Ana lang po koy gitong mareiksoon. Ana ra gud na maison ako sa giinan dili kaha ni mao hinungdan dok nga kulang kog tulog. Isa pila man ay mo katulog kada gabi. Ako tingali na as mga 3 or 4 kay na magoy FM radio. Isa ayaw na siya og isigi. Dapat 6 hour kada gabi okay na. Pero 4 ka oras, 3 ka oras kanang imuhang lawas mangita gyud na og dunay diferensya. Una nga maminaw sa tag-advice tinuod maguna kay kulang kag pahaway na buhi-buhion biya ka igsoon. Unya na kay problema igsoon unsaon na. Kaya bisan siyang pura imong problema, wala naman kakatulog sa tibuok gabi. Unya ang advice sa doktor, dapat kada gabi sir, unom gyud ka oras labing gamay. Munang kanang imong mga anak patulogan na dapat kada gabi og 8 ka oras pataas. Kay mao ginay suggestion. Munang ikaw ug ako dapat pud maminaw po tag suggestion. Tambag ba? Kau na magoy tambag ka makadaot. Makatabang yun na. Labaw sa tanan tambag diha sa pulong sa Ginoo. Kay ang tambag diha sa Biblia makatabang diha sa espirituhanon nga bahin. Pero ang doktor makatabang na sa pisikal nimong bahin. Dili po miingon nga, nabitaw Ginoo, doktor ko ng Ginoo god. Nabitaw Ginoo. Hello. Na may sitwasyon mga kaigsunan nga nagkinahanglan kag pisisyan. Doon na po'y panahon mga kaigsunan nga ang pisisyan dili makatugkan sa balatian kung dili ang makayo maura pun ang Ginoo. Na may mga sakit nga dili madalag pisisyan. Hello. Kanarong demon spirit madala nagtambal og tabletas, madala nagbidikol, madala nag sitirisin, dili oy. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi usab ni Pastor Gideon. Good evening, Pastor, live na ka sa FM Malabuyok. Pastor, salamat sa Ginoo. Although Pastor Gideon nawala man gud ang wifi connection diri, naputol ang ato nga live, apan salamat sa Ginoo. Ang Ginoo kanunay gyud siyang nangitag pamaagi. Muna nga live ta karon sa 101.3 sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, igsuon sa kinabuhi ni Pastor Gideon ang ato nga station manager ni di sa Shine FM. Muna kagabi maigsuon ang konsulta ang akong amigo nga gitukuran na mo sa Basay kay na agiya daw computer na reformat inya na iris tanan. Ako sa giingnan ko, Pastor, it takes
i-communicate si Pastor Kim kay siya may technician o siya may naikahibalo ana. Di ba? Mao nga siya may nanggama og mga FM radio. Siya mo'y karapat dapat og adunay dakong katungod sa problema nga naa sa inyo, ha? Di ba? Muna nga diri mga igsoon kung dunay mga disprensya, ako dayong teksan si Pastor Kim. Sama atong mga pipila ka mga panahon nga nangasunog ang transmitter, nasunog ang mixer, nangasunog tungod sa panahon. Ana ragon na igsoon. Balik ta sa atong gibasa, tanaw ragon. Kay kung himuon nimong talagsaon ang problema igsoon, pareha ragon na sa akong ilustrasyon nga kung wala kay ikapalit og shampoo, nagamit ang imuhang pagpahaway sa gabi. Kay naghuna-una ka igsoon, unsa na koy akong ipalit sa og shampoo? Shampoo ra nagamit imong katulugon. Hello. Mao nga pagkabuntag mag-insomnia ka, magpangulba ka, kulang magpahaway. Ang atong lawas nagkinahanglan magunes siya relax. Kaya naa pa matas physical nga bahin sa atong pagkinabuhi dinis kalibutan. Maumangani nga ikaw ug ako kabahin sa kwarta ayaw sapna og i-reject ang imuhang panginabuhian. Di man ta espiritu igsoon. Trabaho, negosyo, tanan. Ayaw na sa kingnangis, ay nuni na pastor, diri na yung focus sa tas espirituhanon nga bahin. Hala, papuyo mo dito sa langit. Kaya dito sa langit maigsoon, wala na nakinahanglan og material. Wala na nakinahanglan trabaho. Wala na nakinahanglan negosyo. Wala na nakinahanglan og pagpasingot para sa atong panlawas. Wala na nakinahanglan og edukasyon. O anagata sa langit mao nga gitraining ta dinhi sa kalibutan unsaon nato pag kinabuhi. Hello. Salamat si Ginoo, ilabi na sa imong mga bayaw, Pastor Gideon, sa imong mga ugangan. Salamat sa Ginoo. Igo-igo pa magyud ang Marso. Una nga adiri mga kaisunan ako ra gyud nga gitraining kanunay ko nga nagpractice o -1 singing contest aron mo balik ang atong stamina. Unya dunay mga panahon nga mobalik ta og jogging tungod kay ang pagkanta manggod igsoon ako ra gyud ning isir ninyo sa kinasingkasing inigsoon. Kung wala kay hangin diya sa pagkanta mo biya ka. Kung wala kay exercise ilabi na sa mga -1 kay ang -1 ikaw maoy mukuha sa gitason sa -1 gawas og gitar kay moingon man ka nga ay dili man ako na kaya i-adjust na ko na sa D, i-adjust na ko na sa E, depende sa K. Di ba? Ikaw ay magbuot nga kakanta, pero -1 sila ko'y magbuot ang music, dili ikaw. Kay kung ikaw ko'y magbuot, yabag yun ang imong kanta. Di ba? Una nga din, depende magod sa pagsakripisyo na mahimo kang masaksi sa kinabuhi uban sa tabang sa Ginoo. Kay dili mapud mo ingon ay maningkamot ko, mukugi ko, aron ko madato, di nasab na insakto. Kay kung dili na panalagi na sa Ginoo, bisag iwadwad pa ng imong simon. Sa yuta igsoon, o di na panalangin na sa Ginoo, di god ka, kakitag abot. Balik ta sa atong gibasa. Ingon din mga igsoon, ilabi na sa 101.3 sa tanan nga naminaw sa 101.3 diha sa Shine FM igsoon sa atong barangay captain diha sa tanan nga mga follower ug listener diha sa Shine FM. Dahil welcome maigsoon pag-uban-uban ta. Uban ang tabang sa Ginoo. Dili ko mo promise pero uban sa tabang sa Ginoo. Kay ikaw ug ako ang atong plano dili sama sa plano sa atong Ginoo. Munay giingon diha sa Panultihon kapitulo 27 bersikulo 1 ngadto sa 2, ayaw paniguroa ang imong ugma kay ang ugma adunay kaugalingon niyang sitwasyon. Ayaw paniguroa.
Kay ang imong kinabuhi karon Ginoo ray nagkupot niya na. Layo pa ang Marso, layo pa muin ang 2025. Daghan pang mga trahedya, daghan pang kalisod nga tubangon sa atong kinabuhi din sa kalibutan. O nya matod pa sa social media dunay gawali maigsoon nga niining tuiga dautan kunong tuig, wala magoy dautan nga tuig sa tubangan sa Ginoo. Tanan nga adlaw maayo kun naay Ginoo. Sa pagtukod sa kalibutan gikan sa sinugdanan, pirmirong adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, ikaunong kaadlaw, hinumdumi walay nabuhat ang Dios nga dili mao. Walay nabuhat ang Dios nga dautan, kundili tanan nalipay ang Dios mo'y hinungdan ning pahulay siya sa ikapitong kaadlaw. Sa iyang pagpahulay malipayon siya. Kay ang tanan niyang nabuhat maayo man. Kung ikaw o ako sa tibuok simana maayo ang imong nabuhat atubangan sa Ginoo, makahatag yung kag panahon sa adlaw para sa atong Ginoo. Lalo sa yan naman malipayon mga day by day. Kontinto mga sa imong kahimtang sitwasyon gikan sa Lunes, Martes hangtod sa Sabado, pagka Domingo, pagka Sabado malipayon ka musimba para sa tong Ginoo. Wa man kay ikawilihan kay ang tanan nimong nabuhat kada adlaw malipayon man ka kay maayo ang imong gibuhat. Pero naaga ni dili maayo, makadungog kag mensahe mo ingon man ayay maigko magyukuanig mo simba ko. Kaya ang Biblia wala na bagyo nagiglabanan, sayop yun na bisag pastor pata, bisag leader pa ka sa simbahan, kundi gani mao ay mong batasan koreksyonan ko na. Hello. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Rhea sa Banal Amante. Good morning Pastor Safre watching here in Tanhay City. Request kong song Pastor Labon. Salamat sa pag-play. God bless sa imuhang kinabuhi. Kumusta man ka diha Sister Rhea sa Banal Amante diha sa Tanhay City. So, ako ning i-play mga kaigsunan humani ning atong pagwali igsoon ang labon. O niya ang mensahe sa kanta mga kaigsunan nag-illustrate na sa kaayuhan sa balatian. Pinaagi sa labod ni Jesus naayo ang balatian. Pinaagi siya ang pagsakripisyo, ikaw o ako iyang gipasaylo. Atong basahon balik mga igsoon. Ingon diri sa 12, minahal kong mga igsoon, ayaw kamo kahibulong sa mapait nga pagsulay nga inyong giantos, ayaw kini isipa nga talagsaong butang. Na kung unsa imong kahimtang sitwasyon karon, kahibot ka ng kawaladon, wala kay ikapalit og sabon, unya niingon ka pagkapaita po ning wa ta ikapalit og asin, gihimo na nimo talagsaong butang. Di ba mabukatan ka, asin ra hinungdan, nag-insomnia na ka, shampoo ra hinungdan nga wala kay ikasyampo karong adlaw, makita pa maagi uban ang tabang sa Ginoo nga makapalit ko kag shampoo. Basi magsigir po tagyaka na atong balay, wa tay gihimo, sige tagkupan atong cellphone. Mga estudyante ayaw kong nagbakalapos ta uprangka ko igsoon, ang tanang butang makatabang, pero ang tanang butang makadaot kung dili ka kabalong mumanin sana. Kung sa panahon sa pagtuon, kung sa panahon nga maunay igamit, dili kay magpa-under control tas mga butang. Kisa may labaw, ikaw kung ang butang. Unang diyas palang kasulatan igsoon, kanunay gutang mga ego, mga agtag gutang tanan. Wa ra ba tayo gidipinsahan ani? Himuon ganing talagsaon atong problema, wa tayo kapalit og bugas.
wa tay kapalit para sa ato ang pag-eskwela sa atong mga kabataan. Nag-insomnia ta, mag-insomnia gyud ta. Unya sige sa may malakansi, di ba kita rasam nga nagproblema? Tanaw ra ko. Ingon diri maigsoon. Mga minahal kong mga igsoon, ayaw kamo kahibulong sa mapait nga pagsulay nga inyong giantos, ayaw kini isipan nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Bersikulo 14, unsa may atong buhaton aron ta dili makahuna-una og talagsaong butang ang sitwasyon karon. Ingon ang 14, tanawa ra gud. Ingon ang 14, bulahan kamo kung pakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kanako. Kanang pakaulawan daghanag meaning pakaulawan kas katilingban, pakaulawan kas imong silingan, pakaulawan kasama sa title sa imong simbahan. Hello, pasag dai sila. Padayon sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay kung ikaw o ako nahimuot ang Ginoo, sila mo'y mag-insomnia, dili ikaw. Makatulog man ka. Just relax. E na ay Ginoo. Wow. Bulahan kung kamo, pakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo, kay kini nagpasabot lamang, tanawa ra gud. Kay kini nagpasabot lamang nga nahimaya ang himayaong espiritu, ang espiritu sa Dios naa kaninyo. Wow. Si kinsa katong gipakaulawan o si kinsa katong gipanamastamasan, nagpasabot ka na nga ang espiritu, ang mahimayaong espiritu sa Dios naa nimo, naa nako. O katong nagpakaulaw sa imong pagkatao, wala to'y espiritu sa Ginoo. Asa man ka mamili? Ikaw nga magpapakaulaw o ikaw gipakaulawan? Pamili sa duha. Kay ang samputanan sa taos kalibutan, imperno rabagyog dautan ra. Wala na rabay purgatorio base sa Biblia. Kanang purgatorio tao ray gagama-gamaan na wa nas Biblia. Unang bupulong sa Dios mga kaigsunan, kung magtuon ka ayaw iapil ng way labot diha. Kaya kung iapil na imuhar ng kaugalingong desisyon, tanaw ra gud maigsoon. Pali ikaw magunta maigsoon, ma-enjoy di ka magtuon kag kulong sa Ginoo, malipay ka. Ganun man. Dinis kalibutan, di ba kung na malikayan ng mga problema, kanang mga pagpakaulawan ka, di kung na malikayan, ayaw nag-idibdib, pasagdain na maigsoon. Pasagdain na sila. Yan po nas Ginoo. Tanaw ra gud ingon ang bersikulo 14. No. Bulaan kamo kung pakaulawan kamo. Kung di balik yun maison, pakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo, kay kini nagpasabot lamang, it meaning to say na ang presensya sa Ginoo nimo. Pero kung ikaw magbuhat pagpakaulaw sa imong sikataw, walo kay presensya na base sa Biblia, dili base nako. Tanaw ra ko. Nagpasabot lamang nga ang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios naa kaninyo. Kinahanglan nga walay usa kaninyo nga mag-antos tungod siya. Kay siya mamumuno o kawatan o malapason sa balaod o hilabtanon sa uban na hilabtanon sa uban. Eh kung hilabtanon ka sa uban, nagpasabot ka, maswito pa kas kinabuhi sa uban kaysa imong kinabuhi, di ba? Kung manghilabot gani kas uban kinabuhi sa topa, maswito pa kas ilang kinabuhi kay nimo. Klaro? Kanang magsige kag pamantay sa uban kalihukan, o niya ikaw wagani ka kabantay sa imong kinabuhi ug naunsa na pod ka, hala, ikaw may nasitos ilang kinabuhi sa ilang kaugmaon,
nya ikaw wala ka kahibalo sa imong kaugmaon, tutukin ang imong kaugmaon uban ang tabang sa Ginoo. Sila may panalaginan dili man niya ikaw. Kay wala naman niya kay panahon nga mo kuki, wala naman kay panahon nga mo trabaho, kay magsige naman hinuon kag pamantay, magsige naman hinuon kag pamarites sa ubang silingan, hala suroy diri, wala to, mauna sila, daot yun na sila. Ay wala hinuon kay nalungag kay ang imuhang istorya. Di ra ba na madalang drama ng Ginoo. Hello, dili madalang drama ikso. Dili na madalang bako-bako. Hila, tuwa-tuwa hila. You know, ayaw dramahi ang Diyos. E dili siya tao, Ginoo siya. Matod ba diri mga igsoon? Atong gibasa mga kaigsoonan ngadto ni sa 19. Ingon ang 17. Ang panahon sa paghukom ani ana o ang unang hukman mao ang katawhan sa Dios. Tanawa ra ko na. Ikaw o ako unang hukman, kita ba yung katawhan sa Dios? E kung mahukman na ta ato bangas Ginoo, buingon ang Dios, ala ipon diptos hulukman ako. Panya mo ingon tang dili ko diha Ginoo kay naghimo ra ba kog milagro, naghingilin ra ba kog mga yawa, nakita ra ba gyud na sa social media nga ang mga yawa nagpaulipon nako. Ay hinambog maguna maigsoon. Ayaw hinambogi. Butang dahil dito maigsoon, viral na yun maigsoon. Wow, ato ta dito. Ayaw. Kay kung sa imong gibuhat, wala na masalip dis Ginoo. Dayag na igsoon bihisan sa imong kasing-kasing kung naon nagsalabutan. Batud pa dire, ang panahon sa paghukom ani ana o ang unang hukman mao ang katawhan sa Dios, pagbantay nga moangkon sa katawhan sa Dios kay una ra bagatan hukman. O kung kita ang unang hukman, unsa kaha ang dangatan ni atong wala motuo og maayong balita nga gikan sa Dios. Hello. Unsay kahay dangatan sa mga tao wala motuo sa mensahe sa Dios. Hukman magani nang gi-illustrate nas Biblia nga Kristohanon. Unya unahon og hukom sa paghukom sa tong Ginoo. Unsa kaha? Di ba way klaro na hinog sabot. Hello. Atong basahan pagbalik. Atong sabtong maayo kining Biblia ekson. Tanaw ra ko. Ang panahon sa paghukom ani ana o ang unang hukman mao ang katawhan sa Dios. Unang hukman hinumdumi nga muangkon kang Kristohanon ko sister brother, pagbantay kay ikaw mo'y unang hukman sa Ginoo. Kita mo'y unang hukman, husayon tas hukmanan. O niya doon na pagoy pangutana ay ingon dire. O kung kita ang unang hukman, unsa kaha ang dangatan ni atong wala mutuo sa maayong balita nga gikan sa Dios. Unsa kaha ang dangatan ni atong mga katawhan nga hukman nga wala naminaw sa mensahe sa Dios. Mao nga salamat sa Ginoo nga ikaw ug ako naminaw sa mensahe sa atong Ginoo. Kay kining among gimensahe dili ni among mensahe kun dili mensahe ni Ginoo, igo lamig gipialan ini og nagkinabuhi niini. Kutob sa among makaya, kutob sa among mahimo uban ang tabang sa Ginoo, among gibuhat ang tanan para mahimaya lamang ang Ginoo. Wala na mo gihimong disturbo ang among panginahanglan, ang among sitwasyon sa among kasatag sa mga panginahanglan, even sa among panimalay.
kundi ang among obligasyon o kaakuhan isip alagad sa Dios among gipaningkamutan uban ang tabang sa Ginoo nga makapaambita sa mensahe sa Dios. Wow, grabe. O kung kita ang unang hukman, unsa kaha kanang pulo nga kaha bukat dina, wa gunay kasiguruhan apan tugad bida glory nga ikaw ug ako naminaw sa mensahe sa atong Ginoo, wala naminaw sa mensahe sa title diha sa simbahan, wala naminaw sa mensahe diha sa karitula, kundili naminaw ka sa mensahe sa atong Ginoo nga labing gamanan. O kung kita ang unang hukman, unsa kaha ang dangatan ni adtong wala mutuo sa maayong balita nga gikan sa Dios. Munang salamat sa Ginoo nga ikaw ug ako mintuo ug mindawat sa mensahe sa Ginoo. Danaygon ang Dios sa walay katapusan. Ang atong oras alas 6:21 naman dahil mga igsoon. Puna nga, dali na yun kayo ang oras, bisa kung saan pa. Di yun nakaagpas. Muna'y gihingon, mag-agpas magkukos oras, pastor. Munang nabisi ko. Hinumdumi, sister, brother, sir, ma'am, di yun ka kaapas sa oras. Kung mabisi ka, di nagani ka kapamahaw. Di nagani ka kapaniunto. Plus, di nagud ka kahuna-unag kaon. Unsay mahitabo? Unsay mahitabo? Mag-all-share. Apan kung ang imong oras, ang imuhang oras na as presensya sa Ginoo, wow, ang tanang oras dili siya bakante. Dili mazero ang tanang oras imong gimanage. Kining orasa para sa akong pag-ampo, kining orasa para sa pagdahig sa Ginoo, kining orasa para sa akong trabaho, para sa akong pamilya, ma-enjoy imong pamilya kay mahatagan man nimo sila panahon. Pero ang panahon nimo tuas kahilaya, tuas bisyo, ang imong pamilya magkurap-kurap luna sa kawaladon. Munay klaro. Pero naa ang Ginoo, wow, tanan nimo panahon 100% nahimaya pa nimo ang Ginoo. Grabe. Ngadto ni mga kaigsuonan sa 19. 17 pa lang ta igsoon. Ingon diri, ang panahon sa paghukom ani ana ug ang unang hukman mao ang katawhan sa Dios. Ug kung kita unang hukman, unsa kaha ang dangatan ni adtong wala mutuo sa maayong balita nga gikan sa Dios, sumala sa giingon sa kasulatan, kung lisod maluwas ang taong matarong, unsa pa kaha ang wala mutuo sa Dios o makasasala na. Lison maganing luwason ang mga matarong, unsa pa kaha kato makasasala. Last versikulo, ingon ang 19, busa katong nag-antos sumala sa kabubuton sa Dios, kinahanglang magbuhat og maayo. Unsa ay buhaton? Magbuhat og maayo, dili magbuhat og dautan, sister. Magbuhat og maayo og magtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang magbubuhat og matinumanon sa iyang saad. Grabe. Akong i-play ang labor mga isuot niya atong dunganan sa paglos sa atong bulatan.
pag-ampo taong iso ato ni nga klosan sa mga pag-ampo o uban sa pag-play sa request ni Sister Ria sa Banal Amante. Labing gamanan o may kumaon ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pakiguban. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman. Salamat o Diyos sa imong pag-isig. Labi na sa tibok na panimalay, sa among tulong ka mga anak, sa mong ugangan, sa tanan namong kaigsunan din sa palog, dapit sa pilipigan, pinanguluhan ni Pastora April nga kaptoran. O sa dapit sa kasagangkan, Pastor Arnolfo Villagantol, Pastor Nonong Arias, o sa mga Ilig family, Brother Mario Ilig, Sister Roslyn, o sa ilang mga anak. O sa tanan nga nagasunod din sa Saint FM 95.3 din sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bati City. O Diyos, labi na sa 101.3 sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sidrinia, Malabuyo, sa kinabuhi ni Pastor Gideon, Pastor Arasil, sa ilang dua kamanak, sa iyang mga ugangan, sa iyang mga bayaw, o sa mga katawhan niya na nagasunod kanunay o naminaw sa Saint Peter. Ikaw magapanalangin mo Diyos, o ikaw magasublay sa tanan nilang mga panginanglan, labaw sa tanan nining pamalabot na maasok, nadunay na kong kulatong sa pagkrusada, alang sa pagpaabit sa ibang mga pulong mga mensaya. Ikaw o Diyos magapamuhan, na matag-iriya sa mga David na mong piniglakuban o siliwan sa imong amay ni Kadaduhan. Na ang kadaugan, kasiguruhan, pag ang imong pagkamayo, may mag-uban sa imong mga katawhan. Salamat o Diyos at iklim ang imong mga saan nga walay pagkabago, saan nga walay pagkadaan, saan ka ni ato pagkakabraham, kang isaan o kang hagod o kanamo o sa walay katapusan. Salamat o Diyos, maghatag kang milagro kayuhan, labaw sa tanan, sa mga puluhaton, sa mga krusada, na di magapamuhat ka sa katapusan ng mga katawan. Labaw sa mga katawhan, sa mga alagad, gikan sa Mindanao, gikan sa Giolgan, gikan sa Cebu City, gikan sa Negros, o sa uban pang mga dapit, na magkahiusa sa mga dapit alam sa ibang kalugahan ng gamita o Diyos ang mga hiyas ng imong ibiyag sa matagusakan namo, dili sa mong paugaling mong pagpataas, o dili ikaw o Diyos ang matukoy o mabayaw sa kanunay sa mong kinabuhi. Among ilang na wala kaya, wala din kami ang mahimok sa mong kagalingon. Tanan namong sakripisyo, tanan namong paghago, tanan namong pagbugi, kung dili mo ni panananginan, wala din kami ang mahimok diya sa imong agaban. Sa tanan o Diyos, sa tanan nga mga estudyante, ikaw magabukas sa ilang una-una sa labutan o sa mga ginikanan na nagpalukas sa ilang mga kabataan. Ikaw usang pag-supply sa ilang mga panginangan. Bisan pa man sa mga katawhan na nagapugas sa salapianon nga bahin, sa hayupan man tanan mga utanong Lord. I declare blessing sa mga kusa. I declare prosperity. Ang kadagayag kabulan siya pag-abot sila kasantag siya pamapin nila. O akong hingin na ang tanang mga tumulong lumalangoy. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, salamat po Diyos. Siliyohin sa inyong hangin na dugo ang among mga pagpaningkamot din sa silong sa langit ang tanan mo Diyos, among kinigisabi ka na kanino, tungkol kay ikaw ang Diyos makahibo. Tungkol himaya, nananagod ka nimo ang tanan, pinagi sa manang samahan, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo, ang tanan magaygon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pakikuban sa samang takna, sa samang higayon upang adlawa mag-uban-uban ta kung walay brownout, kung dunay wifi connection din sa Saint FM 95.3 sa Dayal sa inyong mga media. Sa ngalan sa labing halandon na Diyos, sa Tibok Persa sa Kalangitan, sa ngalan mo sa Satong Station Manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan mo sa Satong General Station Manager, Reverend K. Ryan Bakasaon, aniyan mo sa Panginoon, ubos kalagat, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugon, ya sa atong buhin na Diyos, Pastor Sapre Candelario, manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Diyos o ang pag-inamit sa palat Espiritu Santo, magkauban sa tanang mga balaan,
Ikan yang oras na hang alas 6. Alas 6:31 na sa sayong kabuntagon ining mabuntaw panahon ang Ginoo magapanalangin ug mag-aping sa katapusan ining mga adlaw karon nga Martes sa 14 na sa bulan sa Enero sa tuig 2025. God bless everyone.